Mayong adlaw mga kaigsuunan, welcome ang tanan sa atuang virtual nga pagsimba karong adlaw. Asa man kamo sa inyong panimalayman o disaman kamo nahimutang karon, naglantaw man sa cellphone o naglantaw man sa TV, akong ipaabot kaninyo ang panalangin nga gikan sa Dios ug nang hinaot ako nga sa atuang pagtuon sa iyang pulong mapanalanginan gayud kita diha sa kabag-uhan sa atuang panghuna-una ug sa kinabuhi nga makahimaya kang Ginoong Hesus. Karong adlaw nagapadayon kita sa atuang mga pagpangwali diha sa libro ni Mateo ug nang hinaot ako nga excited kamo sama nga ako excited gayud kaayo. Ilabi na sa sumbingay nga atuang pagatun-an karon nga makita diha sa Mateo 25. Kung nakamoy Biblia palihog ablihi kini kay importante nga ato ang lantawon ang mga pulong ug mga pasabot ni Ginoong Hesus niining sumbingay kay kadaghanan nga ato ang nadunggan kabahin aning sumbingay kay dili nagayod haom sa katuyuan ni Ginoong Hesus niini nga sumbingay. Ang ato ang pagatun-an karong adlaw makita diha sa Mateo 25 bersikulo 14 hangtod sa 30. Gitituluhan kini nato ang ato ang pagwali karong adlaw nga matinumanong pagpanglakaw. Samtang ako nakadungog na og klase-klase nga pagwali kabahin sa parable of the talents. Kasagaran nga ako ang nadunggan kay kabahin gayud sa stewardship of money or sa pagpiyal sa Dios sa iyang mga katawhan kabahin sa mga salapi or material nga mga butang. Apan tungod kay kita nagtuon man gayud sa libro sa Mateo nga ato agyong gitagsa-tagsa, karon mas klaro ang pagpasabot or pag-interpretar niining ihang pulong nga ato ang mabasa karon kay kung uglantawon nato ni sa iyahang konteksto mubalik di ay gihapon kini sa pagpangandam sa iyang ikaduhang pagbalik. In other words, ang atuang panghuna-una nga kining parable of the talents kay kabahin sa stewardship of money or sakto nga pagdala sa gipiyal sa Dios kanato nga salapi. Makita nato nga dili kana ang punto ni Jesus. That is beside the point. It's not the point. In fact, ang punto sa Dios niining sumbingay kay dili sa salapi apan sa usagayod ka importante nga butang nga dapat natong buhaton samtang kita gahulat kaniya. Excited kaayo ko niini and I hope excited pud kamo sa pagtuon kauban kanako karong adlaw. Before ko mo dive niining ato ang pagaistoryahan karon diha sa Mateo 25, gusto sa ako nga mosaysay sa nahitabo sa amua kadtong bag-ong tuig. Kabalo ba mo or nakabantay ba mo nga naay mga panahon sa ato ang kinabuhi nga kung naay mahitabo nga katalagman or problema or unsa mang mga butang sa ato ang mga silingan or sa ubang tawo, kasagaran nga ato ang masulti kay expected ka na, no? Expected ka na nga katalagman nga mahitabo kanila kay tungod ingon ani man ang klase sa ilahang pagkinabuhi. O musulti kita nga expected ka na nga mao ka na nga katalagman nga mahitabo kanila kay tungod ang panahon mao man gud poy nagakahitabo karong mga taknaa or karong mga panahona. Ang usa gayud ka example ni ana kay kini bitawng inig kahuman sa Christmas or inig kahuman sa New Year nga daghan kaayo og mga kaon or pista ba or unsa man diha nga dakong selebrasyon. Anaa gayoy mga tawo nga moadto og ospital kay tungod muandar man ang ilahang high blood or nag-heart attack man or unsa man nga mga katalagman nga resulta sa taas nga kolesterol, taas nga fatty foods nga ato ang gikaon.
Di ba? Kung ang kana nga katalagman moabot sa ubang tawo, moingon ta nga expected na kay Christmas ug New Year man good. Expected na kay pista man good. Grabe ang kaon, maunang nahimo nga ingon ana. Apan, ug ato ang lantawon, the same problem or pariho nga katalagman mahitabo sa ato ang kaugalingon or sa ato ang pamilya, kasagaran dili gyud ta maandam. Wala nato gayud damha. Isn't it strange? Usa siya ka interesting kaayo nga kamatuoran sa kinabuhi nga kung uban tawo maabtan og ingon ana nga katalagman expected kana, apan kung kana nga katalagman mahitabo kanato moingon gyud tag wala man ako damha nga mahitabo kini. Ako kining gisulti kaninyo mga igsuon kay mao gyud kini ang nahitabo sa amo ang pamilya kadtong bag-ong tuig. Didto kami natulog sa ako ang mother-in-law kauban sa ako ang pamilya. Nakadawat ako og tawag gikan sa ako ang magulang nga nag-ingon nga ang ako ang mama giatake og stroke 11 p.m. in the evening, hapit na sa tunga-tunga sa gabi. Kung sa uban tong tawo, ang kasagaran gyud nga ako ang isulti, expected ka na kay Christmas ug New Year. Apan sa pagkahitabo sa amua, wala gayud ako na ready. Ilabi na nga kadtong alas 11 sa gabi, wala ko naandam nga muuli didto sa amua aron mutabang sa ako ang mama. Kay lain man ang ako ang gipangandaman, kay matulog og hinanok kay tungod mo recover ko sa New Year celebration niadtong miaging adlaw nga way klaro ang tulog. Apan tungod sa sitwasyon kinahanglan gayud ako muuli, mao nang miuli ako 30 minutos ang ako ang biyahe, niabot ako sa amoang panimalay ug nidiretso sa ospital. Pag-abot sa ospital sa gamayng istorya, miingon ang doktor nga, sir, kay tungod ingon ani ang sitwasyon sa imuhang mama, kinahanglan gayud siya i-CT scan within 2 hours or 3 hours. Ug mas maayo gani within 30 minutes ma-CT scan gayud aron makita kung unsay sitwasyon sa ako ang inaan. In other words, dadon ang ako ang mama sa Zamboanga City nga hospital kay didto sa amo ang gamayng baryo wala may CT scan. So mo travel kami og 2 to 3 hours sa ambulansya kay dili man pwede og unsay lain nga sakyanan kay dili man dawaton didto sa checkpoint. Unya ako man ang napili nga mubantay sa ako ang mama. Again, wala na pud ko naandam. Kay ang ako ang pagpangandam ni adtong panahona kay dili man moadto didto nga dalan padulong sa Zamboanga City, didto man sa Pikas dalan padulong sa Cagayan de Oro City nga diin hapit na manggud mi manguli. Wala na usab ako naandam. Sa amo ang pagsakay na didto sa ambulansya, ang nurse niingon na pud kanako, sir, sa 2 or 3 ka oras ninyo nga pagbiyahe, dapat imuhag yung istoryahan ang imuhang mama kay bawal gyud siya makatulog. Pwede ra makapahulay, magpiyong-piyong, pero mas maayo gyud nga dili siya makatulog ni anang 2 o 3 ka oras nga pagbiyahe padulong Zamboanga City. Ako ana pong huna-una, aguroy, wala na pug ko naandam ni ini. Wala ko naandam kay una, dili man ko ingon ana katabian nga tawo nga 3 ka oras magsigig istorya. Pila lang ka minuto, mahutdan naman ko og istorya, ilabi na og wala nako gipangandaman, dili pareho aning mga pagwali. Wala usab ako naandam kay tungod ang ako ang pagpangandam niadtong panahona kay didto na sa paagi nga unsaon nako paglahutay sa 2 o 3 ka oras nga pagbiyahe padulong sa Zamboanga City nga dili ko malipong og magsukaha. So ang ako ang pagpangandam kay unsaon nako nga ang ako ang kaugalingon makomportable nga di malipong. Daghang mga butang niining kalibutan na mga igsuon nga ato ang gipangandaman. Ikaw daghan ka og mga gibuhat sa kinabuhi nga ikaw nangandam usab sa unsa man nga klase nga gusto nimo makabuot niining kalibutana.
Nangandam kita aron mahimong maayo ang atoang negosyo. Nangandam kita aron mahimong malampuson ang atoang career. Nangandam kita sa pagtuon aron mahimo kitang successful sa atoang pagtuon isip mga estudyante ug uban pang klaseng pagpangandam. Ang usa siguro ka pangutana mga igsuon nga gusto gyud nako ipangutana kaninyo kay in terms of pagpangandam sa pinakaimportante nga dapat natong andaman, imuha ba ng gibuhat? Kay usahay mga igsuon, ang ato ang pagpangandam ni ining kalibutana kay mahimong sukwahi sa pinakaimportante nga butang nga dapat natong pangandaman. Mao kana ang ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Ako ang balikon. Naa kitay pagpangandam ni ining kalibutana nga sukwahi sa pinakaimportante nga dapat natong pangandaman sa atoang kinabuhi. Maunang ug moabot kining panahona sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus, daghang mga katawhan nga dili andam sa pagbalik ni Ginoong Hesus, kay lain man ang ilahang gipangandaman ni ining kinabuhia. Mao kini ang sumbingay nga gisulti ni Ginoong Hesus o istorya nga ni Ginoong Hesus dinhi sa Mateo 25:14 hangtod sa 30. Nagsugod ang Mateo 25:14 nga si Hesus nagpadayon sa pagwali sa iyahang mga disipulo ug sa iyahang pagwali iyang gitubag ang katong gihapong pangutana nga kanus-a siya magbalik ug unsa pod ang mga timailhan nga mubalik na siya ug mahuman na ang panahon ni ining kalibutana. Niaging Domingo naghisgot kita sa sumbingay sa napulo ka birhen. Karon ni padayon si Jesus sa pagwali ug miingon siya kay mahisama kini or mahisama ang gingharian sa Dios nga mauman kini ang giistoryahan usab didto sa napulo ka birhen, mahisama ang gingharian sa Dios unya sa usa ka tawo nga sa dayon na niya langyaw ngadto sa laing yuta. Mitawag siya sa iyang mga ulipon ug kanila gipiyal niya ang iyang katigayunan. Importanteng ato ang sabton ug unsa ang sinugdanan ni ining istorya aron makasabot kita sa padayon nga paghisgot ni Jesus ni ining sumbingay. Gingharian sa Dios ang tumong og tuyo nga giistoryahan ni Ginoong Hesus. Unya kining tawo mulakaw na ug mulangyaw na sa layong lugar, gitawag niya ang iyahang mga ulipon slave. Dili lang sulugoon or servant, ang pulong nga gigamit ni Jesus kay ulipon gayod or slave. Ang usa ka ulipon walay kagawasan, kung wala siya'y kagawasan, samot na nga wala siya'y katungod. Apan, ang iyahang amo, iyahang agalon, misulti kanila ug gapiyal kanila, naghatag og katungod ug naghatag og otoridad nga diin ilahang gamiton ang katigayunan nga tagpanag-iya sa iyang agalon. Again, the focus here is not sa katigayunan kundili sa pagpiyal or sa otoridad nga gihatag sa usa ka ulipon. Bugat kini nga mga igsoon kay ang ulipon walay kagawasan, walay katungod, walay otoridad. Apan sa paglakaw sa agalon, naghatag ang agalon more than just money. Naghatag ang agalon og otoridad og katungod nga buhaton nila unsay ilahang gusto sa katigayunan sa agalon. Now we need to put that in mind so that or aron kining atuang pagatun-an karon would make better sense than just thinking about stewardship of money. Adunay tulo ka ulipon nga miadto sa agalon, unya ang usa ka ulipon
gitagaan og 5 ka talento, usa kana kadako nga katigayunan. Ang usa ka ulipon gitagaan na pud og 2 ka talento, ug ang ikatulo nga ulipon gitagaan og 1 ka talento. Ug kini nga talento base kini sa abilidad, matud pa sa Biblia, base kini sa abilidad sa matag usa. So unsa may nahitabo sa ilahang pagdawat ni adtong mga talento? Niingon ang Biblia nga sa pagdawat adtong pirmero nga ulipon sa 5 niya ka talento, diha na ay pulong nga immediately. Diha ang kining usa ka agalon nga nakadawat og 5 ka talento, milakaw dayon siya og nanagbuhat. Milakaw siya og nanarbaho. Nilakaw siya og nangabudlay aron iyahang gamiton ang 5 ka talento og ni-produce kini og another 5 ka talento. Milakaw og nanarbaho. Mao kana ang 2 ka pulong nga gisulti sa pulong or sa istorya ni Ginoong Hesus. Sa sunod pagayod niingon, in the same manner, sa susamang paagi, ang kadtong nakadawat og 2 ka talento, milakaw og nanarbaho, nilakaw og nangabudlay, og siya nakaginansya na pod og 2 more nga talento kay tungod iyahang gipanarbaho ang katungod or naa siya'y katungod niining bahandi nga gibilin kaniya ug iyahang gibuhat kana pinaagi sa pagpanarbaho. Naipulong diha nga pagpanglakaw. Importante kana nga pulong kay mauman pod kana ang gibuhat sa ikatulo nga ulipon. Niingon ang bersikulo 18, apan ang nakadawat og 1 ka talanton or talanton, milakaw og nagkalot sa yuta. So ang first 2, milakaw og nangabudlay. Apan ang ikatulo, milakaw gihapon, apan nikalot og yuta. Na kung mulantaw kita sa Griego nga pinulungan, the original language nga giunsa kini paghulagway ni Mateo, ang paglakaw dinhi ug ang klase sa paglakaw sa pirmerong 2 ka ulipon, lahi ang pulong nga gigamit ni Mateo. Dili siya pareho sa pulong nga gigamit niini. Sa English nga version, kung naa ka mo'y English nga Bible, ilabi na sa NASB version, giingon didto nga ang pirmirong 2 nga mga ulipon went and did something or went and worked with the talents nga ilahang nadawat. Apan ang kining ikatulo went away. Dili lang kay milakaw, apan they went or he went away. Na kini katuyuan mga igsuon nga nganong lahi man ang klase sa pulong nga gigamit ni Mateo sa pirmirong 2 ka ulipon ug sa ikatulo nga ulipon. Makita nato nga ang pagdawat ni adtong pirmirong 2 ka ulipon, diha nilakaw sila kay tungod aduna man sila'y nahibaluan kabahin sa ilahang agalon nga diin kabalo sila, mao kini ang katuyuan sa ilang agalon nga gusto nilang buhaton sa kabtangan or sa tantalon nga ilahang nadawat gikan kaniya. So milakaw sila diha sa katuyuan sa ilang agalon. Nakita na nimo? Milakaw sila diha sa katuyuan sa ilang agalon ug sila nangabudlay. May resulta kini og pareho klase nga ginansya nga naa sila. Apan kining ikatulo nga ulipon, milakaw usab. Apan he went away. Wala siya milakaw
diha sa katuyuan sa agalon, apan mipili siya og usa ka dalan nga sukwahi sa dalan sa pirmirong duha ka ulipon, mao kanang nagkalot siya sa yuta instead of mga budlay or manarbaho. Na again, atoa kining importante kaayo nga masabtan kay naay panahon sa ato ang kinabuhi nga abi nato nga kita nang lakaw usab. Nanarbaho usab kay ang pagkalot trabaho manggihapon na, di ba mga igsuon? Maglakaw kita, manarbaho kita na kita gipangbuhat apan kini nga klase nga dalan nga atong gipili sa kinabuhi, sukwahi di ay sa katuyuan sa Dios or sa dalan nga gusto sa Dios nga atong latason, mga igsuon. So ang ako ang pangutana nga gusto nako isulti usab kaninyo nga kabalo ko kamura gayud ang makatubag niini nga unsa man ang dalan nga imong ginalatas karon, mga igsuon. Dalan ba kini sa kabubuton sa Dios or dalan kini sa imong kabubuton nga abi nimo kabubuton sa Dios? Kay makita nato sa unya sa atong pagig-istorya or pagtuon ni ining ato ang passage karong taknaa, makita nato nga aduna po'y panghuna-una ang ikatulo nga ulipon. Abi pod niya nga ang iyang pamaagi mao kato ang katuyuan sa agalon. Unsa may imuhang gilatas nga dalan karong panahon na, mga igsoon? You hold on to that thought o kana nga katubagan sa imuhang sa ining pangutana kay atua pagayong makit-an kung unsa man gayud ang sakto nga klase nga dalan nga diin nagalatas kita diha sa kabubuton sa Dios. Pareho sa sumbingay sa napulo ka birhen ug sa sumbingay didto sa Mateo 24 sa last part, makita nato nga dugay usab ang pagbalik sa agalon kay layo man ang iyahang giadtuan nga lugar. Dugay siyang nagpundo ni adtong lugar or ang iyahang pagbiyahe padulong ni adtong lugar nga siguro maabot sa point nga murag nalaay na pod or gikapoy na pod or unsa bay klase-klase nga emosyon nga giagian aning tulo. Apan nakita nato nga ang kining duha ka agalon padayon ang ilahang pagpangabudlay, no? Continuous man to ang ilahang pagpangabudlay. Apan kadtong ikatulo nga ulipon, ang pagkalot kas ara man na buhaton. So kas alang siya nagkalot, gilubong niya didto ang usa ka talento, unya wala na dayon gisulti kung unsa iyahang gibuhat sa dugay nga panahon nga milatas ang kadtong ilahang amo. Apan naabot ang panahon nga mibalik na, niabot na ang agalon ug nagsugod na og kwenta ug naningil na sa iyahang gusto nga mahitabo or sa gusto niya makita sa awtoridad nga iyang gipiyal sa tulo ka ulipon. Una nga niduol kay ang ulipon nga nagdala og 5 ka talento ug niingon siya, nanarbaho og nangabudlay ako o agalon. Ug kining 5 ka talento nga ako nga imong gipiyal kanako nahimo na siyang napulo kay nakaginansya man pud ko og 5. Ang ikaduha nga ulipon in the same way niadto na pod sa agalon og nagpakita nga agalon ang duha ka talento nga imong gihatag kanako dako kayo ni nga katigayunan apan ako aning gipangabudlayan og naka-receive pod ko or nakaginansya pod ko og 2 more nahimong times 2 ang ilahang talanton nga ilahang nadawat gikan sa agalon. Ang sulti sa agalon kay kini, gibalik kini sa 21 ug 23 sa Mateo 25. Mao kini ang gisulti sa agalon sa duha ka ulipon. Maayong pagkabuhat, maayo ug kasaligan nga mga ulipon. Maayo ug kasaligan nga mga ulipon. Lantawon nato nga ang dasig sa agalon sa duha ka ulipon kay dili sa pamaagi nga unsay
abilidad nila, unsa klase ang ilahang pagka maayo in terms of ilang abilidad. Wala usab gimension dinhi nga mas maayo ikaw kay mas dako ang klase sa ginansya nga nadawat. It's not about the ability or the competence of the two ulipon slaves. It's not about the size or the amount of the interest or ginansya sa ilahang pagpangabudlay, but it's about ang pagkamasaligan, pagkamatinud-anon. It's all about the faithfulness of these two. I believe nga sa pagbalik ni Ginoong Hesus, sa ikaduha niyang pagbalik, ug kita nag-atubang na sa atubangan ni Ginoong Hesus, ang iyahang pagkwenta sa kadtong tinuod nga magtotoo kaniya, kay dili sa klase sa imuhang nahibaluan, sa pagkamaayo nimo mo ebanghelyo, or sa klase sa imuhang leadership, administration, or sa klase-klase nimong abilidad, or akong abilidad, nga diin kita iyahang dasigon, or hatagan og compliment. It's not even about how many people nga imuhang nawalihan na sangyawan sa pulong sa Dios, o unsa kadako ang simbahan nga diin ikaw part of. Mubalik siya sa imuhang faithfulness, sa atoang pagkamasaligan or pagkamatinud-anon faithfulness to the Lord. Niingon ang agalon, maayong pagkabuhat, maayo og kasaligan nga ulipon, sa dyutay kasaligan kadiay, sa daghan pagapialan ko ikaw, dumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. These two were repeated sa kadtong nakadawat og 5 ka talento, ug sa kadto pong nakadawat og 2 ka talento. Isn't it amazing? Ingon ani di ay ang klase sa agalon nga naa kining 2 ka ulipon. It's not about money, it's not about the ginansya, it's not about their ability or competence, but it's about their faithfulness, mga igsoon. Apan ang ikatulo, makita nato dinhi, ang ikatulo nga ulipon, miduol usab sa iyang agalon ug misulti niini. Senyor, agalon, nakaila ako kanimo. Patsada kayo ang iyahang sinugdan. Nakaila ako kanimo nga ikaw maoy usa ka matig-a or gahi klase nga pagkatawo, a hard man nga nagaani gikan sa uma, diin dili ikaw maoy nagpugas, ug nagahipos gikan sa dapit, diin dili ikaw maoy nagpapalid unsa may pasabot ani. Bugata man ani Jesus. This is simple. Ang simple nga meaning niini kay isa ikaw o Senyor usa ka tig-a nga tawo, ikaw nagpangita og resulta. Maura gid na. Gusto ka nga naagyoy prutas or naay resulta nga imuhang makita. Hulatsa. Kay kini klase pod nga pagkatawo, gi-affirm man ni sa agalon nga sakto ka, ingon ana ko nga tawo. Di ba ako ang nadunggan or ato ang nadunggan ganina nga wala naglantaw ang agalon sa kadako sa imuhang ginansa. Apan ihamang gisulti diri nga ang kining agalon yes mangita og ginansya. Murag adunay contradiction. Apan kung imuhang lantawon igsuon, wala kini contradiction. Kay nganuman, yes, ang agalon ganahan makakita og resulta. Kay nganuman, ang kining resulta o ginansya mao kini nagpamatuod nga kining usa ka ulipon ni sunod or nangabudlay og nituman og milakaw
diha sa katuyuan sa agalon. Again, akong isulti, ang ginansya maoy nagpamatuod nga ikaw tinuod gayod nga nakaila ug nakasabot sa kabubuton sa agalon. But then, it does not matter kung unsa kadako ang imong ginansya. Basta naay ginansya. Mauna ang klase sa karakter or klase nga agalon kining si Senyor. Gisulti kini sa ikatulong agalon. Kabalo ko nga ikaw nangita gayud og resulta or ginansya. Mauna, iyang giingon, ako ang gilubong, Senyor. Tanawa ka, sa akong paglubong, anaa gihapon ang usa ka talento nga ako nga imong gihatag kanako. Murag wala man gayud kasabot kining ikatulong nga agalon nga kadtong iyahang gilubong dili man to ginansya. Dili man to resulta, dili man to prutas sa iyahang pagpangabudlay, kundili mauman kadto ang kapital nga gipiyal o gihatag kaniya. So maunang tubag ni Senyor kaniya, ikaw dautan og lazy. Dautan, ako man busa. Niingon pa, padayon pa siya niingon, busa nahadlok ako og milakaw. Again, naanapod ang pulong nga milakaw. Apan ang klase sa iyahang paglakaw, sukwahi sa kabubuton o sa dalan sa iyang agalon. Akong gilubong sa yuta ang imong talanton, ani ara ang imong kwarta pagkasukua sa agalon. Ikaw dautan og tapulan. Dautan og tapulan nga ulipon. Kabaluman ka nga ako o sa katawo nga tig-a. Nga nangita ko og resulta. Nangita ko og ginansya sa unsa mang butang nga ako ang gipiyal diha kaninyo. Kung ato ang lantawon igsuon, kini diayng ikatulong nga ulipon, sa iyang pag-ingon nga nakaila siya sa iyang agalon, didto ra di ay to sa reputasyon sa iyang agalon. Wala gyud siya'y suod nga relasyon diha sa iyang agalon nga dapat siya mubuhat og ingon aning paagi kay nakabaluman siya nga ingon ani ang karakter sa iyang agalon. The first two ulipon, mao kadto ang sakto nga nakaila. Nakaila sila nga ang ilahang agalon usa ka tig-a klase nga tawo nga ganahan og resulta, maunang diha-diha na narbaho dayon sila. Apan kining usa ka tawo kaila sa reputasyon pero dili diha sa suod nga relasyon. Mga igsuon, mao kini ang ako ang ikaduhang pangutana kaninyo. Napamatud-an na ba ninyo ang reputasyon sa Dios pinaagi sa suod nimo nga relasyon kaniya? Napamatud-an na ba nimo ang reputasyon ni Ginoong Hesus pinaagi sa imuhang suod nga relasyon kaniya? There are many people in this world nga nakaila sa Dios in terms of His reputation. Kung kinsa siya diha sa gisulti sa ubang tawo kanila, or bisan diha sa pagbasa nila, pag-research nila, nga inutok lamang diha sa pulong sa Dios. Apan, wala kini dinuyugan sa paglamdag sa balaang espiritu, nga naay diin suod nga relasyon diha sa Dios, nga bisan nakabalo na sila, nga ingon ani si Jesus, ingon ani ang Dios, apan gihapon ang dalan nga ilahang ginapili o ginalatas dinhing kalibutan na sukwahi sa kabubuton sa Dios. Ang pamaagi lamang mga igsuon nga kita makasunod sa saktong dalan diha sa katuyuan sa Dios
sa ato ang kinabuhi. Mao kana nga kita naka-eksperyensya na sa reputasyon ni Ginoong Hesus, pinaagi sa pagbag-o sa balaang espiritu sa ato ang kinabuhi, nga ang espiritu usab nato nabuhi or mabuhi tungod sa grasya sa Dios diha sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Ang duha ka ulipon nakaila sa reputasyon sa agalon, naka-eksperyensya usab sa suod nila nga relasyon sa agalon, maunang ni resulta kini sa pagpanglakaw ug pagpangabudlay nga diha sa kabubuton sa Dios. Dili pareho nining ikatulong nga ulipon nga diha lamang sa reputasyon ug dili sa suod nga relasyon. So ang resulta mga igsuon, ang 27 nagsulti. Nan, kinahanglan nga ang akong kwarta imo untang gideposito sa bangko. Ikaw nagtapulan, dautan, wala kay gibuhat, pagkahuman nimo gilubong ang ako ang salapi. Ako o sa katao nga nangita o ginansya, nan imo na lang untang gideposito sa bangko. Dautan ka, wa kay pulos nga ulipon. Ug unya sa akong paghiuli, madawat ko unta ang akong kwarta nga naay tubo. Again, many times when we hear of this message, we often think nga, ingon ani gyud ay ang sakto nga pagnegosyo, o ingon ani gyud ang sakto nga dala sa kwarta. Again, my brothers and sisters, money here is beside the point. It's not the main point. In fact, walay bili ang kinibitang stewardship of money kung atong gihuna-una kay unsaon pagnegosyo, unsaon pagpadako sa akong negosyo, way labot na niining sumbingay ni Ginoong Hesus. Unsa may gusto ni Ginoong Hesus ni isulti dinhi, or unsa may gusto nga isulti sa agalon sa iyahang dautan nga ulipon. Nag-ingon ang agalon og ingon ani, tapulan man ka, wala man ka nakakita og tubo o ginansya nga mauman unta ang ako ang katuyuan sa gipiyal nako nga kwarta. Walay ang iyahang gibuhat or ang iyahang paglakaw sa paglubong, o dili kadto madawat sa agalon. Unsa may least or pinakadutay nga pwedeng dawaton sa agalon, mao kini. The least of what he could have done, aron ang iyahang pagpangabudlay madawat sa agalon kay kining ibutang sa bangko. Nga bisan jutay na ay resulta. Many of kanang mga magwawali or mga tigbasa o sa pulong sa Ginoo nga walay sakto nga konteksto niining sumbingay, magsulti gayud nga tanawa, bangko importante, ang interes importante kana kung ikaw magnegosyo. Again, dili na siya ang gusto ipasabot ni Jesus. Dili kana ang punto sa agalon. Ingon ang agalon, the least that you could have done aron madawat nako ang imuhang pamaagi would be to put that in a bank aron na ay jutay nga ginansya. Kung ikaw tinuod nga magtutuon ni Ginoong Hesus, ang usa gayud kabutang nga gusto nimong buhaton or ihatag kaniya, dili man ang pinakajutay. Kung ikaw matuod nga sumusunod ni Ginoong Hesus, ang imuha gayong gusto ihatag kang Ginoong Hesus, mao ang pinaka-the best of what you have. Pinaka-the best of the strength that the Lord has given to you. Dili ang pinaka-jutay. Maulang kini ang gusto ipasabot sa agalon. Ang pinakajutay nga akong madawat kay imo kanang ibutang sa bangko.
So we should not dwell nga kini dapat ang ako ang buhaton sa akong negosyo. No! This is the least a man can do nga pwedeng madawat ni Ginoong Hesus. But if you are a true follower of the Lord Jesus Christ, dili nimo gustong tagaan si Ginoong Hesus of the least nga imong mahatag. It is the best worship, the best kind of stewardship, the best kind of ministry, the best kind of teaching, the best kind of discipleship, the best, not the least. Gusto lang isulti niining agalon kung unsa gyud nga dili madawat sa agalon ang gibuhat niining usa ka ulipon. In other words, wala gyud ka kaila kanako. That's the bottom line. Wala gyud ka nakaila kanako. So maunang 29 kay ang matag usa nga adunay iya paghatagan og dugang pa ug makabaton siya sa kadagaya apan siya nga walay iya pagakuhaan sa bisan unsa nga anaa kaniya. Gusto isulti sa agalon, kadto gayong nakaila kanako og nagasunod, milakaw didto sa ako ang katuyuan, mao kadto ang tagaan sa kadtong ako ang gipiyalan nga wala man nakaila kanako og naglakaw-lakaw sa diining kalibutana nga wala sa ako ang kabubuton. Usa na siya kadautan og tapulan klase nga tawo og siya moadto didto sa mangitngit nga lugar nga diin adunay pagkagot sa ilahang ngipon hantod sa kahangturan. Because in the first place, ang ikatulong nga ulipon, wala gayod nakaila sa agalon. But I believe in all of this sumbingay ni Ginoong Hesus, naay usa pa gayod ka importante nga pangutana nga dapat natong masabtan aron atua gayong makuha ang leksyon or ang kamatuuran nga gusto isulti ni Ginoong Hesus. Mao kini. Kung ang gipiyal sa agalon para sa mga ulipon kay ang katungod nga gamiton ang iyang salapi. Unsa man pod ang gipiyal ni Hesus kanato nga katungod aron magsugod na ta diha dayon sa paglakaw o pagpangabudlay aron sa pagpangandam sa iyang pagbalik. I think this is the real point. Unsa man kini nga katungod. Unsa man kini nga katungod nga gamiton nato. The key word there is kaning word nga pagpanglakaw. No? Sa pagdawat sa tulo ka ulipon sa katungod nga gamiton ang salapi, nanglakaw sila, nanglakaw og nangabudlay, nanglakaw og gilubong. Someone tells us, Psalm chapter 1, ang Salmo kapitulo 1, nagsulti kanato nga puno sa panalangin kadtong usa ka tawo nga naglakaw diha sa dili diha sa dalan sa mga dautan or naglingkod sa lingkuranan sa makasasala or nagtindog sa mga gitindugan sa mga masupilon. Blessed kadto sila. Ug mao kadto ang dalan nga gilatas niining duha ka ulipon. Apan kadtong mga wicked or dautan nga mga ulipon naglakaw noon sa ilahang kaugalingong panghuna-una, diha sa dalan sa dautan, diha galingkod sa lingkuranan sa mga makasasala, ug nagtindog diha sa tinduganan sa mga masupilon. Mao kadto ang wicked. Naapoy usa ka bersikulo sa Mateo 28 nga naghisgot kabahin sa paglakaw. Muambak ko gamay and on the next or sa karong tuiga ato agyud kining matun-an sa lawom gayud klase nga pagtuon. Ako ang basahon ang Mateo 28:18. Ningon si Jesus kabahin sa kagahom or otoridad. Si Jesus miduol og miingon kanila,
Humanan na ang kamatayon ni Jesus, nabanhaw na siya, ug mao na kini ang Great Commission, ang last nga tugon ni Ginoong Jesus sa iyang disipulo. Kanako gihatag ang tanang kagahom o otoridad. Pareho sa agalon nga adunay tanang gahom ug otoridad sa langit ug sa yuta. Naa na kang Jesus nga maoy atong agalon si Ginoong Jesus. Naa kaniya ang tanang katungod ug otoridad ug gitagaan kita, gipialan kita og otoridad. Unsa man kini nga otoridad? Niingon si Jesus, busa panglakaw. The same word, Greek word nga gigamit adtong duha ka ulipon nga nanglakaw sila. The same word. Panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an. In other words, ang katungod, katong agalon, ang katungod nga gihatag aron buhaton og ilang unsay gusto sa salapi nga gihatag kanila. Sa atoa, gitagaan pud ta og katungod. Apan kana nga katungod with all the abilities nga ihatag sa Dios kanato, mo resulta kana og mga tinun-an. Himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Unsa may punto niini mga igsoon? Kung ang agalon nangita og ginansya didto sa salapi, apan ang iyang gitan-aw ang pagkamatinud-anon, matinumanon, kung mubalik usab si Ginoong Hesus, ang iyaha usab nga pangitaon kay ang mga paghimo og tinun-an. Naabay nahimo nga tinun-an, nagpartisipar ba kita sa paghimo og mga tinun-an or mga disipulo? Again, ang kadaghanon, it doesn't matter because God will look at our faithfulness. But what are we doing? Sa ato ang pagbuhat og negosyo, nakaproduce ba kita og tinun-an ni Ginoong Hesus? Sa ato ang pagpanarbaho, sa ato ang karir, nakaproduce ba kita og mga tinun-an ni Ginoong Hesus? Now this is very complicated and we will be talking more of this sa pag-abot nato sa Mateo 28. Kay nganuman, dili lang man ka mudiretso og tudlo nga maghimo kag tinun-an when in the first place ikaw dili tinun-an ni Ginoong Hesus. Ngun ni Ginoong Hesus sa pagpabautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug Anak Espiritu Santo, ang pulong nga bautismo or baptizo, dili lang kana kadtong the ritual of or kaning katong ginabuhat nato nga magbaptize in the name of the Father and Son and the Holy Spirit, tinuod na siya. Apan naapod kini sense of being immersed in the knowledge of who God is, the Father, the Son, and the Holy Spirit. It's not only immersion in water, but it's also immersion in the knowledge of the Father, the Son, and the Holy Spirit that would result to a life that is willing to obey the Lord. Usa ka kinabuhi nga in love, gasunod sa Dios. Ug mo resulta pud kini sa pagpanudlo kanila sa pagtuman. Kung ang usa ka tawo na immerse na sa kung kinsa ang Amahan ug Anak ang Espiritu Santo ug ang ilahang kasing-kasing nahimo nang nag-desire diha sa suod nga relasyon sa Dios, ang pagtuman sa pagpanudlo ni Ginoong Hesus mauna pod ang ilahang desire, mga igsoon. Tinun-an ka ba ni Ginoong Hesus? Naa ba sa imong kasing-kasing ang desire or kagustuhan nga mailhan, masabtan pa all the more kung kinsa ang Dios? Aduna ba ang imuhang paghigugma diha kaniya? Ug anaa ba ang kagustuhan or imuhang kasing-kasing nga musunod gayud, mutuman gayud sa iyahang tanan nga gisugo?
I believe this is the kind of readiness, ang klase nga pagpangandam nga gusto sa Dios kanato mga igsoon. Ato ning hinumduman. Ang pagpangandam sa iyang pagbalik kay nakabase sa atong pagkamatinumanon sa katuyuan sa agalon. Pagkamatinumanon sa katuyuan sa agalon. Importante kini mga igsuon, atua kining hinumduman sa atuang kinabuhi. Kay mao kini ang gusto makita sa Dios sa iyang pagbalik kanat sa sunod sa ikaduha niyang pagbalik. Unsa may imong gipangandaman karon igsuon? Sa imuhang pagpangabudlay o paglakaw ni ining kalibutana, sa dalan ba kini nga diha sa katuyuan sa Dios nga magaresulta og tinun-an sa Dios? Adunay ginansya nga mga tinun-an sa Dios? Or usa kini kadalan nga abi nato nga mauna kini ang dalan nga gusto ni Jesus kanato? Apan kita lamang di ay ang gahuna-una niini. Will we be kanang maistoryahan ni Ginoong Jesus nga good and faithful servant? Ikaw matinud-anon sa gamay, sa diyutay dungagan, or tagaan pud ti ka matinud-anon pud ikaw sa mga dagkong mga butang. Come and join me. Come and join sa kalipay sa imuhang amahan dinhi or sa imong agalon dinhi sa iyang gingharian. Or ang imong agalon magasulti ba kinimo, ikaw dautan og tapulan nga ulipon. Wala gyud ka nakaila di ay kanako. Ako mga pagampo igsuon that when Jesus will come back, He will see Jikaf as faithful. Bisan man og diyutay lang ang atuang resulta nga mga tinun-an, ginansya nga mga tinun-an, it doesn't matter. Basta naay tinun-an. But then again, dili pud kita mo settle lamang og ibutang sa bangko. But we should give the best of what we have for the Lord. The best of our abilities. The best of our strength. The best of what we have, the best of our money, the best of everything that we have for the Lord. And the Lord will see us to be faithful, pinaagi sa iyang grasya lamang. Atong iduko, atong mga ulo, ug magampo kita. Salamat o Dios sa imuhang pagpanudlo kanamo. Salamat o Dios nga niining kalibutana, samtang kami nagahulat sa imong ikaduhang pagbalik, wala ka, dili nimo gusto o Dios nga kami magpakatapulan ug manglakaw diha sa amuang kaugalingon lamang pagbuot. Gusto ka o Dios nga kanunay kami musunod sa imong kabubuton. Ug ang imuha gayong kabubuton kay diha nga kami in the first place mahimong imong tinuod nga tinun-an nga puno sa kaalam ug paghigugma sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug at the same time kana nga paghigugma nagaresulta usab sa desire nga mutuman sa imuhang sugo. And maupod ka na, Ginoo, ang gusto nimo nga klase sa tinun-an nga ma-produce namo. Mao ang amuang pangabudlayan, O Dios, when you come back. Lord, dili namo ni kaya. Tabangi kami, O Dios. Kay kami, mga tao nga masupilon, ug wala ang imuhang paggiya, ug wala ang imuhang balaang espiritu. Gamita kami, O Dios, isip usa ka simbahan nga diin mga budlay diha sa saktong dalan sa imong kabubuton. Dili sa unsa man klaseng dalan nga dili nimo dawaton ug nagpaila nga wala gyud mi nakaila kanimo. Nangayo kami og grasya, nangayo kami sa imong kaluoy ug pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Nagasalig kami, O Dios, nga mabuhat kini namong tanan.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Maayong buntag or maayong adlaw kanatong tanan.